Nakasinati sab og grabing pagbaha ang Zamboanga City epekto sa bagyong Paeng. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Krisa Dapitan. Krisa. Sara, kapin 500 ka magbanay sa 8 ka barangay sa Zamboanga City ang gipabakwit atol sa pagbaha tungod sa pagbunok sa ulan dala sa bagyong Paeng. Nangaguba, nangatumba ug napuno sa lapok ang mga balay sa pipila ka mga residente sa Barangay Ayala ug Barangay Tulungatong sa Zamboanga City. Kini tungod sa pag-ulan dala sa bagyong Paeng. Nagsugod kuno og pagsaka ang tubig baha sa maong lugar kagabii. Nalapawan ang suba sa maong dapit, hinungdan nga ang ubang mga residente daling mibakwit sa evacuation center sa barangay. Kapin 500 ka magbanay ang nibakwit sa gymnasium, tunghaan ug simbahan. Padayon ang profiling sa City Social Welfare Office sa mga apektadong residente. Ana kita karon dinhi mismo sa Ayala Gymnasium kung asa gipamutang ang mga evacuees nga nabahaan dinhi mismo sa Barangay Ayala. Pipila ka mga lumulupyo sa maong lugar ang dali nga nakuha ug na-rescue sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction Management kauban ang lain-lain pang mga ahensya. Right now, we are distributing noodles and water, and then last night we have distributed muds and blankets. And this afternoon, with the mayor, we're going to distribute the food packs, which contains the 5 kilos of rice, our corned beef and beef loaf. Pagkain, mga banig, kasi wala, kahit tingnan nyo ngayon, walang banig, konti lang yung may banig. Mga sleeping paraphernalias na kailangan talaga kasi may mga bata, mga infants na nandito. Milk para sa mga babies na nandito din. Saysay sa mga apektadong residente, kalit ang pagsaka sa tubig baha. Kaya diyan mo tadi pidia talaga kaya tanano ti ada di musikat. Labi na diyan mo niya kababral. Pasagat turbento. Ay, wala. Kinira yung taon. Nakasinati sab og hangtod hawak nga tubig baha ang mga residente sa Barangay San Jose Road, Kawa-Kawa, tungod sa pagsaka sa tubig sa tulay sa barangay. Kining mga bangka gihikot sa mga mananagat sa railing sa kalsada aron dili madala sa kusog nga balod ug hangin sa Barangay Maasin. Sa taho sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office, 8 ka barangay sa Zamboanga City ang apektado sa flash flood. Ang ubang barangay nakasinati sa landslide ug storm surge. Suspendido sab ang klase sa tanang level sa syudad. Sabi ito, unprepared kita, no? Bigla siya susede, ba din, prigura kita sel manera para pwede kita dali ayuda na daton mga konstituente. Sara, sa karon sa gunson paghihapon ang pagbunok sa ulan dinhi sa Zamboanga City. Busa giawhag ang mga residente duol sa mga tulay, suba ug uban pang landslide prone area nga magbinantayon gayud ug mag-alerto pirmi. Ug kung pwede, buhaton na ang preemptive evacuation. Sara. Okay, dagang salamat ug amping mo diha, Krisa Dapitan.